Good day mga kamugna. Ani pud kita karong adlaw mo luto kita og lamian. Kay aduna kitay kauban sa buhat nga magselebrar sa iyang birthday. Mao nga gihangyo kita niya nga magmugna kita sa iyang gipadala nga shrimp. Ato kini siyang lutuon og garlic butter shrimp. Ug ani apay usa kay special mayang adlaw, ani apoy kini nga crabs, gitawag nila kini nga blue swimming crabs. Sa dagat man kini niya gikuha no. Aton lutuon kini siya og sweet and chili crabs. Unya atong andamon una kining shrimp kay ato kini siyang i-marinate sa Sprite. Mga 1 hour lang. Mao kini mag dala sa lami nga lasa sa atong shrimp. Okay mga kamugna, para dili ta maglisod pagluto or pagkaon aning crabs kay dako man siya, ato ni siyang hiwaon. Okay, ato na kini siyang pabukalan sa Sprite. Okay, while nagpabukal kita mga kamugna, no? Atong andamon ang atong garlic or atong mga lamas. Mga kamugna, mana nato pa bukali sa Sprite ang atong blue swimming crab. Ato kining haunon kay mag-andam kita sa iyang sauce. Kabugna, humot na ayo ang atong lamas sa atong blue swimming crabs. Gitawag na sa Bisaya palambay. Tomato sauce, tomato sauce, ketchup, pang pa-color. Anato o aswete or anato man siguro tawag sa uban. Padugang sa iyang aroma o pang color pod nato. Atong timplahan gamay nga asin. Black pepper. Punan na to ang sweetness niya. Punan na to kasukal. Chili. Okay. Ato nang ilunod ang balik ang atong blue swimming crab. Dali na to aron mutuhop yun sa
atong crabs ang iyang sauce. Okay, mga kamugna, luto na ang atong blue swimming crabs or lambay. Mga kamugna, atong isunod ang atong garlic butter shrimp. Oil gamay, luto lang sa atong garlic. Sunod na to ang butter. Bayubay gini yung butter kay bayubay sa gidaganon sa atong shrimp. Una na to ginigamay sa katong gimarinate na to nga Sprite sa atong shrimp. Gamay nga salt. Tomato sauce. Ning atong gipuno nga tomato sauce pa puno lang ini sa pag color sa atong shrimp. Punan jud nato og anato or aswite para additional nga color og aroma. Ato nang ilunod ang atong shrimp. Ang pagluto sa shrimp mga kamugna, dili kini siya dugayon, quick lang pagluto ni aron gawas gid ang lamian. Okay mga kamugna, punan nato og mugna-mugna nga i-slice nato nga red bell pepper aron pagpuno sa iyang aroma. Okay, mga kamugna, luto na ang atong garlic butter shrimp.